klaro kaayo, tataw nga ang tema mao ang pagpasaylo. Pagpasaylo sa isig katao. This is a kuan siya kan importante kay ni siya. Kay imagine ninyo sa atong pag-ampo sa Our Father, di ba? Ang mga apostoles nangutana tudlo imig pag-ampo Ginoo. Unya daghang kay isang elemento didto, pero usag yun ka sa atong prayer nga halos matag adlaw ug kining Our Father nga prayer mao man ni ang prayer pud sa Ginoo para kanato. Usag yun na ang pagpasaylo. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Sa iyang syntax murag pasayloon lang tas Ginoo kung mapasaylo sabta. Forgive pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga magpasaylo kami sa nakasala kanamo. So there are two ways of reading it. It's either pasayloon ta kay magpasaylo ta, or it is a responsibility nga pasayloon lang the measure of God forgiving us is how we forgive our brothers. No? Kung gamay ra atong pagpasaylo sa atong isig katawo, gamay ra pud ang pasaylo sa Ginoo. Pwede pud inginana. Or di gyud ta pasayloon sa Ginoo kung dili ta magpasaylo sa atong isig katawo. Now, bahala na mo sa ipagsabot, no? Sundon lang nato kung asa ang mas dali. Pero the heart of the prayer is still pagpasaylo. Kining tema kang Mateo, pagpasaylo, is a very important theme. Ngano man, kining tema nga sa pagpasaylo, naa na siya sulod sa usa ka dakong tema. Unsa man ang tema? Ang tema, sa English pa, the greatest in the kingdom of heaven. Nay usa ka alagad sa Ginoo, nangutana kaniya, who is the greatest in the kingdom of heaven? Ug ang Ginoo nikuha siya sa usa ka bata ug ningon siya nga kung dili mo parihas aning bata, di mo kasulod sa ginharian sa langit. Ug usa ni siya, usa ni kapagpasaylo, usa ni siya sa mga explanations kung sa English pa. Forgiveness, usa ni siya ka explanation how to enter heaven, how to become a child and enter heaven, and not only that, become one of the greatest in the kingdom of heaven. Grabe kayo, no? Pagpasaylo. Ang pangutana karon, nabatay isyu nga wa na bay tawo nga wa pa nato napasaylo. Siyempre dili. Walay mual sa og kamot, no? Sin mangutana ko di wagoy lain, wagoy mual sa og kamot. Pero ang nakaingon man gyud ani, kasagaran sa di nato mapasaylo o ato mabati isag sa pangumpisal. O di man ko kaibalo kun sa, so di ko kasala. Isag sa pangumpisal, ang among madunggan nga ang dili mapasaylo ang iyang igsuon. No? Often ang ginikanan. No? Kahadlok ba? Ang tao nga supposed to be nga suod, ang tao nga nagtabang kanato, mo'y nagsekripisyo, mo pagid unoon ang di nato mapasaylo. But anyway, dinhi sa atong ebanghelyo, usa ni kadakong pangutana ni Pedro. Ingon siya, kapila man gyud nako pasayloon ang akong isig katao? Kapito. Sakto na ba na? Murag ang tubag na Ginoo, murag ningon, nya, kahuman sa kapito, sao man na nimo? Kulatahon na nimo. Kung kapito lang, ikahuman sa kapito, unsa may mosunod? Okay, di ba? Kay numbers manggod, numero ba? Numero, quantity. Ang tubag sa Ginoo, although number 70 times 7 times, is actually dili na siya number. It's kalidad. It's quality. It's the true measure of pagpasaylo. Mao ni ang nisunod nga sa tawag ani nga parable, makita do. Pasumbingay, no? Bisa
ang sunisunod nga pasumbingay is actually a story of what is forgiveness. May usa ka agalon, dako kay utang, gipasaylo niya. Nya naay katong napasaylo, naapoy utang iyang isig ka sulugoon, wa siya makapasaylo. Nganong wala man siya unsa may nganong what is the difference between the king or ang galon ug kadto? Sa English klaro kaayo. Sa English text, the king was able to forgive because he had a compassionate heart. Compassion. Ang atong translation diri naluoy. Medyo okay na gihapon pero dili kaay siya. It's compassion. Compassion. Ang pasabot ana nga kadtong agalon, nakita niya ang storya sa pagkalisod. Nga nagkalisod yun ang kadtong tao. Nabasa niya, nasabtan niya. And that's why, because he felt the trouble. He felt the suffering. Compassion. He suffered the suffering of the other. Because of that, may tungod ana, compassion, naluoy siya ug iyang gipasaylo. Kadtong sulugoon, wala niya mapasaylo ang iyang isig kasulugoon, nga naay gamay nga utang, nga numan, wala niya makita ang pagkalisod sa iyang isig katao. Wala niya sabta. Wala niya pamati eh. He did not recognize the troubles and the suffering of the other. Mao na nga wala gyud siya kasabot. Mao na nga wala siya kompasyon, wala pud siya maluoy. Mao ni sa atong ebanghelyo, Jesus at the last said, mao pud ni dili lang kapito, dili kausa, kaduha o katulo, kay kahuman sa kapito kung wa ka kasabot sa storya sa tao, kung wa nimo siya sabta, if you never feel the suffering of the other, we will be very unforgiving. Labi na kung ang atong paminawan lang perme, ang atong pagkalugi, o ang atong kasakit, o ang atong ego, o ang atong kita lang, di ta maminaw sa usa ka tawo, di nato siya sabton, di gyud ta kapasaylo. My dear friends, at the heart of forgiveness is crossing over. You cross over to the life of the other. Learn his story. Learn her life story. Listen to the crisis. Try to understand the troubles, sorrows, and even the loneliness the other person is going through. Basig may tungod ana, nakasaksya ka nato. But if you have a compassion, you are able to share and feel the difficulty and the suffering of the other, dali ra gyud makapasaylo. Makaingon ra ka, okay ra? Kasabot ba ako nimo? Naglisod pug ka? Basig mo tabang pa ka. Forgiveness from the heart. That's why kining forgiveness from the heart, which is compassion, knowing the other and suffering with the other. Not only suffering our own troubles, but also learning and suffering the troubles of the others. Because pwede gud na mahitabo nga ang atong kalisod gamay ra kung atong ikumparar sa kalisod sa uban. But if you are able to see and understand that, it would have been very easy to be compassionate. Kadtong wa makasabot sa iyang mga ginikanan, mga amahan o inahan, wa pa makapagpasaylo, try to learn the stories of your father. Sabta, ilhanag maayo. Katong when they were young, katong mga bata pa sila, unsay ilahang sitwasyon? Unsay kalisod? When you discover who your parents are, sometimes we are very much humbled.
nga sa ilang pagkalisod gigugma pagyud ta, giamo mapagyud ta. Compassion, only a heart that is able to see the troubles and sorrows of others, only that heart is able to forgive from the heart. Ug kining tema sa pagpasaylo, naani siya usa ka dakong tema, ako giingon nimo ninyo, who is the greatest in the kingdom? Ug ang tubag sa Ginoo, nikuha siyag bata, ug niingon, kung dili mo maparehas aning bata, di mo kasulod. Kadtong bata, one of the interpretations of that child, to become like a child, dili nga magsigitag paitom sa tuang buhok kay puti na. Oh. Kini akong buhok, puti na ni siya. Ngadto ko sa barbero, mingon siya, sir, or father, sometimes matag-anan ko nila nga father, sometimes dili, sir, ato na ni, tinaon ni mong buhok. Mingon lang kong ayaw na. Mao na lang parte sa kong lawas kamo puti. Ako na nagipaabot. Oh. So to become like a child is not to become young again physically. It's not to be strong always. Muhinay man gyud atong lawas. But to become like a child, one way to become like a child is to be forgiving. To forgive from the heart. To have that compassion. To see the others' stories. To see their struggles. To feel their struggles. And eventually, to forgive from the heart. This is one way of becoming the greatest in the kingdom of heaven.